Isinbiyo Robin itis may God. Kini siya man sa honeybee o sa dili pa dugos. Unsa may dugos kini siya mo ni mga kuan ihi sa mga putyukan. Ngayon apa kini mga putyukan gikan na proses mga kahoy ba. Siniba niya sa mga kahoy nga isa po ni siya sa nabiruan siya pod nga vitamin sa lawas labi na sa mga bata o sa mga babaeng buntis. Kining babae nga magbuntis gikan sa isa ka bulan gikonsagrahan ka na sa Dios pingon sa 2 ka bulan 2 ka bulan pingon sa 3 ka bulan gikonsagrahan ka na siya anto sa 4 anto sa 5 o namatos ka 7 ka bulan di ako to ang pagbindisyon sa Dios sa kuan kay kanang taguan kan sa babae na diha nagpuyo ang Dios managingon lagi diya nga maswerte ang babae kay ang Dios mo'y templo sa ang ilahang kuan sa Bacan Valley mo na pluyan sa Dios ng kalibutan igasahan sila pod kay kuan man diha man sila madji nagantos bali sulod sa 9 ka bulan sa bata sa inahan apan naay matawag 7 ka bulan napoy matao og 8 pero kasagaran sa 8 mga matay siyam man yung kasagaran jud mabuhi pero napoy pa nagsangapulo napoy na matao po 12 ka bulan bali sa katuig kana sa kabaw pero pa nagsara jud kanang may mugso nga 12 ka bulan ninumdum ko sa akong lulo sa una kwanto ang iyahang bata niya minyo man to bali ako igagaw no kanako igagaw sus karon kay nanganak pagka kuan buntis pa siya og 3 ka bulan pag-abot pod sa 1 ka bulan nanganak na pod pero katong magulang bali niyang gisundan kanto namatay niyang gisundan karon siya may buhi karon naputoy siya hasang kay kato ko lolo hasangan mo to kong lolo kuan siya kaya niya nga kuan 2 ka oras sila alam sa dagat ada sila sa mutunga inini ang tao mo nagingon nga daghan departamento o dibisyon ning kalibutan na ang ato kang ihiino mainom bagha ang sakay pangsi sa tong ihi pero kung diskubrihan niyo tong ihi na po si tambal kay unang tambal sa tong ihi landahan ka ng piskaton ka kanang mong ihi may number 1 na siya nga tambal sa piskat og matunog po ka og tuyom ang imong ihi po may number 1 po nga tambal pod sa tuyom ang atong tayo magamit po karon magamit ipong tayo na to kay kanang gipong gas sa magasol mo nagayon ng kalibutan na halos wala day waste tanan siya puro magamit depende sa parasiso mo nagayon ang atong lawas ato ginampingan kay isara mo di kabuk ang sa mga lalaki o babae lahi na siya kay ang bukog sa lalaki ubos na kay sa bukog sa babae mo na ng kalibutan na mas powerful ang babae kay kung natang lakbitan kaniya itong panahon una jud ang babae kay kung sa Bible kung basira to sa Bible nakabutan jud dito nga si iba ko no gikuha ko no sa gusok ni Adan pero dako ka ng sayop kay kung tinuod ka na nga siya iba gikuha sa walang gusok ni Adan tanang malalaki disable managing wala jud istudyohin nila si iba adunay kaugalingon giumol sa si iba jud sa Dios dili kay gikuha siya sa wala nga gusok ni Adan mo na siya tinuod mana kamo karon bantayan jud ninyo kung mag-estudyo kamo estudyo jud kada yung sakto ba nga mahibalo jud mo nga na jud mo saktong komparasyon kay isod kay mag-estudyo mo nga walay komparasyon basta ako nagpasalamat usab ako sa guidance sa kung Ginoong Dios Divine Master Bin Idil Senior Master King of all Kings Master Bimbo Right Divine Grand Master Mas Madunay Q the First nga sa kadagang membros kapunungan sa PBMI o Grubinyan gikan kaniya to hangtod karon na Jimmy Banila limpot nga nibarog kaniya nasaysay sa unod ug bunga sa iyang gimugno og iyang gimugna og giumal nga kapunungan gikan kaniya to hangtod karon daghang salamat matag usa nga ri kanato mayong buntag sa atong tanan.